Atong sayro ng dugang pang mga balita sa Mindanao. Makabanato si Cyril Chavez live sa Cagayan de Oro City. Cyril. Salamat, Sarah. 7 ka mga balay ang ugdaw atol sa pag-ulbo sa dakong sunog sa Cagayan de Oro City. Fire truck sa usa sa mga miresponding fire station lakip sa gilamoy sa kalayo. Arital sa report ni James Paulo Yap. Itom og baga nga aso ang milukop sa kawanangan sa Barangay 7 sa Cagayan de Oro City pasado alas 5 Martes sa hapon. Gilamoy na diay sa kalayo ang pipila ka mga balay sa lugar. Pinaspasay ang pagpalong sa kalayo sa mga personahe sa Bureau of Fire Protection. Sanglit sagad sa mga balay, gama lang sa light materials. Sumala sa usa sa mga nakakita, nagsumikad matud pa ang kalayo sa ikaduhang andana sa usa ka boarding house nga kilid lang sa usa ka fire substation. Nagsugod ani nga balay, no? Kay doon na ang sa akong nadunggan, doon na kunoy nagluto. Paspas man sab kuno nga nakaresponde ang mga personahe sa Fire Substation 1A ug gilayong nagpahigayon sa ilang standard firefighting operations. Apan, mibaliktad matud pa ang direksyon sa hangin atong tungura. Hangtod nga mitabok sa pikas balay ang kalayo ug nalakip na ang fire truck pagkasunog. Ang isa ka buk nag-responde kalapang sa Barangay 7 nga Bimbiro. Na wa kabalo ang fireman nga ang angin gitabok ng pikas sa paingon sa fire truck. Kaya tabang man responde. Tungod kay nagkadako ang kalayo, gisaka sa ikaupat nga alarma ang sunog. Walay natala nga nasamdan o namatay sa insidente, apan gikasubo sa kabumbiruhan ang nahitabo sa ilang fire truck. Gitry gid nila nga masakyan pa ang truck pero tungod sa kainit na sa radiation sa kalayo, paspas pod kayo siya ni kuyanap tungod sa wala gi light material. Sa inisyal nga tala sa BFP ug barangay, anaa sa 7 ka mga balay ang nasunog, 24 ka magbanay o 121 ka individual ang apektado. Sa karon temporaryo silang nagtiner sa amphitheater sa Divisoria. 8 million pesos matud pa ang danyo sa sunog. Padayon pa ang investigasyon sa BFP. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.